Yon ug mga balita. Asa pa ka manangkong niana, dinhi na kita sa naguna. Nong Lading Infinite Radio 90.1 FM. Nagunang istasyon sa Butuan City. This is 90.1 FM. Everywhere I go, I keep on thinking of you, 'cause you're so special to me, and I can't help but stay, lying right beside you, brushing out all my blues, and it swings me like an angel, flying softly to the sky. You make me feel like a baby, hearing sounds of lullabies. SGTIT, Infinite FM. Yamog sa kabuntagon. Yamog sa kabuntagon. Not all that bad, my friend. Ang atong kinabuhi nining kalibutana, walay kasiguruhan, puno sa problema, kasakit o kagulanan. Dungganon ka man, kusgan, ug imong naangkon ang tanang butang ni ini nga kalibutan. Apan, ang imong kinabuhi, do nagihapoy udlanan, ug ikaw mo atubang sa hugmanan. Busa, samtang buhi pa ikaw, hatagig panahon ang atong labaw magagagahom, pangalagad og tinarong, aron ikaw mamatarong, ug aron imong maangkon ang kinabuhing dayon. Yamog sa kabuntagon. Yamog sa kabuntagon. Tulumanon nga magapahinumdum ka nato sa atong katungdanan, samtang ania pa kita sa kalibutan. Yamog sa kabuntagon, paminawa ang mga huni sa alawiton, nga makahatag ka nato kadasigon. Ingon man ang mensahe sa pulong sa Dios, nga kanatong tanan, magahatag o paglaom ni ini nga kalibutan, nga luyo sa kalisod, problema, kasakit o kagulanan, duna kita'y dangpan. Yamog sa kabuntagon. Yamog sa kabuntagon. Ug karon ania ang inyong magsusulti. Come to me, and I will give you rest. Okay, kala, kumusta ngayon nga buntag? Mayon nasab nga pagpaiguban sa itong programa. Yamog sa kabuntagon. Ano nasab si Pastor Nel, magapaiguban nasab kaninyo, nining nga usa katak na igalang programa, alang na usab sa pag hisgot sa mga pulong sa Dios gikan sa balaan nga kasulatan. Nga kini mo'y maghatag ka na tugiyan sa pag-refresh sa tumatag usa ka mga nonag kasing-kasing. Hilabi na sa pagkinabuhi, higalan nining lahi na usab nga adlaw, sa pagsilang sa adlaw, din magahimo na usab kita sa maong buluhaton, o pinagi sa mga pulong sa Dios nga may maghatag kanato sa pagpabugnaw, nga mahimo nga magkinabuhi kita tibok adlaw higala.
nga na kita sa kahapsay, kalinaw, ug magpakigdait ang mong patigbabaw mga kaigsuonan. Okay, nitak na, kaubanasab ninyo si Pastor Nel sa usakatak na nga programa Yamog sa Kabuntagon uban sa kinatibo ang puwersa sa Seventh Adventist Church Local Conference o Iglesia Adventista del Septimo Dia. Ilabi na sa kinatibo ang management and staff sa NBS ng Lading Broadcasting Services, ang atong CEO, Sir Jimson G. Broma Mundido, ang atong General Manager, COO, Ma'am Girlie Maglangit Mundido, atong legal counsel, Attorney Ronel Inot, Attorney Baldomero Boy Baliling Fernandez, Attorney Arman Bindalian, ang atong network manager, Sir Yunel Rodriguez, o din sa 90.1 nung Lading Infinite Radio sa Butuan, atong station manager, Sir Nico Fernandez Casal, dito sa 100.1 nung Lading Infinite Radio San Francisco. Ang atong station manager Higala si Sir Runil 5 o hook up po sa Bigala dito sa 94.3 ng Lading Infinite Radio sa Ipil, Sambuanga, Sibugay. Okay, kumusta Higala din sa itong pagpaiguban. Nagalaom kita Higala ang atong duyugan kini nga programa sa matag buntag pinagi sa inyohang pagsubaybay, no, diya sa matag usa ka mga panimalay. O ganitak na Higala sa dili pa nato ipaygayon ang atong pag-ampo sa kawit una ang atong mapatalinghugan alang sa atong pagpamalandong samtang kita maghisgot sa pulong sa Dios. Okay, sa kaawit Higala akong ipabati nga na kaninyo, awit nga naguluhan ang imong puloy anan. Adunay dapit nga giandam ang Ginoo, alam kanako o kaninyo. Walay kasakit nga bation mo, kay uban ang Ginoo. Nagasidla ang kahayag sa maong siyudad, sa magkristal ug bulawan ang imong puloy anan. May tubig og mga prutas dito, kahoy sa kinabuhi. Walay kangit-ngit nga makita mo, ni kagul-anan. Nagasidlak ang kahayag sa maong siyudad, sa magkristal ug bulawan ang imong puloy anan. Nagasidlak ang kahayag sa maong siyudad, sa magkristal ug bulawan ang imong puloy anan. Nagasidlak
ang kahayag sa maong siyudad, sa magkristal ug bulawan, ang imong puloy anan, ang imong puloy anan. Okay, gala akong gidapit ng katilingban sa pagduyog alang sa to nga pag-ampo. Dalaygon mahimayaon nga Dios nga manamo nga nakasakitasan sa mga langit. Dios nga labing gamhanan tagi ikaw sa mong kinabuhi. Ninintak na ko mong kalipay sa pagpasalamat sa iyong papiguban ka namo ilabi na sa pagpamahulay taliwala sa gabion. Imo kaming giproteksyonan, gipalangat nining mataknaan. Salamat sa imong nga giya. Nagalaom kami nga ikaw magasudong ug magapasaylo sa matagusan namo ka magkalapasan. Sa pulong man subot sa una na sa pagi sa pagpakasala pasaylo kami. Aron ang pagampo dili mi mong kawang takos ikaw magadawat niini. Nagahangyo kami sa imong giya ni mga taknaa, magapatalingog kami sa imong mga pulong, tay kami sa kaalam sa pagsabot nga mahimo kining giya sa matag usa kanamo. O gilabi na usab ang kalig-on kadasig among mabatnan sa pag-alagad nga na kanimo. Uban sa mga nagapaminaw nining maong programa o Dios. O nagahangyo kami nga ninintak na ikaw magasudong ug tubag sa among mga paghangyo nga na kanimo nga ikaw magapanalangin ini nga istasyon nga kini nahimong kabahin alang sa imong nga buluhaton nga nagapaabot sa mga pulong ngadto sa mga katawhan nga nagkinahanglan niini. Ikaw magabindisyon niini labi na sa mga produkto nga ilang gina-introduce o Dios nga kini mahimo nga instrumento ipakita imong milagro gahom sa kaayuhan ngadtong magagamit nini o Dios. O gilabi na usab sa kang Dudong, kang Jameson, uban sa iyang pamilya, iyang asawa, ka magabindisyon, magapanalangin o Diyos. Nga sa ingon niya na, mapadayon ang maong katuyuan sa mga buluhaton sa pagwaling ato sa mga katawhan nga nagkinahanglan sa imong pulong. So nagalaom kami, dunggag dawata nga pag-ampo, amo kining itugyan kanimong tanan, uban sa kapasayloan sa among sala. Tungod lamang sa ngalan ni Kristo, personal bugtong manluluwas. Amen. Okay, gala pa dayon ta sa unahan sa itong pagpakiguban din sa itong programa Yamog sa Kabuntagon. Okay, sa usa ka takna higala, no? Nga ato na usab hisgutan ng mga pulong sa Dios. Okay, ato una timbayaon higala nga ato nga labi na diha sa may ito nga barangay captain higala, no? Nga ato nga nahinabi, no, diya sa barangay Holy Redeemer, no, di sakop sa Butuan City. Honorable Efren T. Akaso, no. Kap mayong buntagan na kanimo, no, sa Yoruba kay ni si kapitan nga mo serbisyo, no, nga sa iyahang buluhaton. Labi na sa iyahang inadadlaw nga mga pagpaningkamot, no. Kap mayong buntagan kanimo uban sa yahigalang sekretary usab, no, nga nahinabi na to kagahapon samtang nga nibisita ta sila nga barangay si Sister Cynthia Puyo, no, nga mas ilado sa pangalan nga Nining Puyo, no, nga atong barangay secretary sa barangay Holy Redeemer, no. Mayong buntag, no, labi na usab sa ato nga maabtikon og
abtik nga mo respondi ang atong police major mga kaigsunan diri sa Butuan, no, di sa may si Police Major Pritzil V. Kubilian, no. Ma'am, maayong buntag diya sa imo, ma'am. Uban sa imong hanay sa kapulisan nga nagabantay sa kahapsay ug kalinaw dinhi sa syudad sa Butuan City. Wala nga pasalamatan nining ato mga kapulisan nga kanunay nagarubing, nagamonitor sa ato nga palibot aron lamang gyud maproteksyonan mga higala nga magpabilin ang kahapsay kalinaw sa syudad sa Butuan City. No, maayong buntag kaninyong tanan diha, no. Labi na sa mga naka-on duty karon. Sa tosab ng mga driver, atong matud pa nila lang mga higala, mga driver sweet lover, no. Maayong buntag, mga overtimer na to mga higala sa paghatag serbisyo, public service higala paghatod sa to mga katauhan diin sila padulong, no. Ato nga mga maayo nga mga driver nga nagaserbisyo. Maayong buntag na kaninyo. Labi na sa may langihan, no, sa mga naka-tune in karon sa ato nga istasyon sa 90.1 ng Lading Infinite Radio. Maayong buntag na kaninyo. O sa ato pa nga mga overtimer nga mga trabahante, no, tungod sa mga pagpaningkamot mga higala sa inaadlaw nga mga panginahanglanon. Labi na usab diha kay Hercules Mahinay. Good morning, Pastor. Watching you from Mahayahay, Antikala. God bless. Okay, God bless you. Okay, salamat kayo, Brother Hercules. No, maini si Brother Hercules kay matik yun ni siya, no, naka-tune in kanunay din sa atong programa sa Yamog sa Kabuntagon. O sa tanan po makaigsunan nga nakasubaybay sa atong Facebook Live mga higala din sa Nong Lading Infinite Radio. So ang amo nga ikapaabot nga na kaninyo. Ato lamang gitawag higala, share lang ta makaigsunan, like and share sa ato nga gitawag og program para po nga mapaabot nga to sa mga tao nga wala makasayog mata pero anda maminaw sa ato ang programa. Labi na sa ato nga partner regala, no, si Sir John Lloyd. Sir John, good morning da sa imo, sir. No, nga kadunay ni siya nga nakasubaybay usab sa atong programa kay siya man gyud ang una nga mo-operate mga higala dinhi sa ato nga istasyon. Kay uban sa ato mga kaubanan dinhi sa istasyon mga higala, siguro si Sir Nico karon ang atong station manager, nagabiyahe na padulong dinhi sa maong istasyon usab ang atong mga kaubanan si Sir Chris Marabilla o si Sir Ivan Padilla, no. Maayong buntag o nagapanikay-sikay na sila karon, labi na kay Sir Jasper, no. Maayong buntag, maayong pagpakiguban. O ganitag na higala padayon ta sa atong pagtuon sa pulong sa Dios. No, sumala sa atong gisgutan ang mensahe sa tulo ka mga manulunda. Then atong gisgutan niya pa kita sa unang manulunda, unang mensahe pa sa unang manulunda, no. Paiguban kami gala, text atong text line 0950-620-5679. Osbo na ko igala. Makay mo kabos sa pagpaiguban pinagis inyong pag-text atong text line 0950-620-5679. Okay, diyan ninyo ipaabot inyong mga mensahe. Nga gusto na to hatagad o pagtagad din sa itong pagpaiguban sa programa Yamog sa Kabuntagon. Okay gala, sugod ta sa pag-isgot, no. Nining atong isgutanan may kalambigitan. Nining mensahe sa unang manulunda. Mahitungod di gala sa gitawag nato og pagkahadlok sa Dios. Di natong naisgutan, no. Atong naisgutan ang rason nganong dunay mensahe sa pagkahadlok ngadto sa Dios. Din atong nahibaluan mga higala nga diha di sa pagkahadlok sa Dios. Moday basihan nga tinuod ta nga nahadlok sa Dios. Kung nahibalo ta unsay angayan ug unsay dapat natong kahadlukan, no. Ug atong nahibaluan sa atong pagpaiguban ang pagkahadlok dai sa Dios, walay lain kundili mapamatud-an nga ikaw ug ako kitang tanan tinuod nga nahadlok sa Dios,
kung atong gibantayan ang iyahang kasuguan. Muna atong gitun-an mga higala dinhi sa unang message sa Revelation 14 verse 7 nga mahitungod sa pagkahadlok sa Dios. Ug atong nahibaluan nga diha day sa pagkahadlok sa Dios mapamatud-an nga tinuod tang nahadlok sa Dios kung atong bantayan ang iyang sugo. Ecclesiastes kapitulo 12 bersikulo 13. Tinuod tang nahadlok sa Dios, nagbantay ta sa sugo sa Dios. Kung atong tinuod nga gidawat ang message sa first angel, unang message sa first angel, mahitungod sa pagkahadlok sa Dios, atong gibantayan ang kasuguan. No? Nganuman ang kasuguan mga higala bisan si Salmista David sa Salmo kapitulo 40 bersikulo 8, nagapahayag siya nga nagakalipay ako sa pagbuhat sa imong kabubuton o Diyos ko. Ug ang imong kasuguan na niya sa sulod sa akong kasing-kasing, di ba? Mo na gipahayag gigalan sa sulat ni Salmista David sa Salmo kapitulo 40 bersikulo 8. Nga atong hinumduman nga si Salmista David nagakalipay siya. Nagakalipay siya sa pagtuman sa kasuguan sa Dios. Mubitaw higala nga tinuod nga nalipay siya nga nagtuman sa kasuguan sa Dios. Tungod kay sa diha nga makalapas siya, no, sa kasuguan sa Dios, iyag yung pangayuan og pasaylo. No, dili basta-basta si David makaigsunan, mubitaw si David gi-recognize nga higala sa Dios. O nga naman, tungod kay grabe si David nga muampo, hilabi na sa pagpangayog pasaylo ngadto sa Dios. Sumuna nga iyang gipamatud-an nga nagakalipay siya sa pagbuhat, sa pagbantay sa kasuguan sa Dios. So kini nga kasuguan mga higala nga atong gisgutan ang napulo kasugo sumala sa atong gisubay sa pipila ka mga buntag mga higala atong gisubay gitun-an nga kini day siya kabahin ug mao kining napulo kasugo nga nabahin sa duha. Gugma sa Dios o gugma ngadto nato sa atong isigkatawo. Sa to pa kini nga pagkahadlok makaigsunan related og may relasyon kini nga gugma, no? Gugma mga higala. Ug dili ta makaingon nga gugma nga wa ta kabalog unsay atong basihan sa gugma. No, kay moingon ta higala nga wala nay sugo kay gugma naman karon ang pangutana unsay basihan sa imong gugma. Kay dili man pwede higala nga moingon ta nga naatay gugma apan wa ta kabalo unsay application sa gugma nga atong gibuhat. Kay kung gugma lang hisgutan mga higala, kung gugma lang hisgutan, kining gugma makaayo o kining gugma sa makadaot, no? Nga naman makaigsunan, dili man tanang gugma higala makaayo. Naigugma higala nga makaguba sa pamilya. Naigugma higala nga makapadaot sa imong dignidad, no? So, pag moingon ta nga gugma, wala siya basihan. Pero kung moingon ta kasuguan, doon na siya basihan. Nganuman ang kasuguan gidetalye man. Diba sa ato nga pagpaiguban higala sa pipila ka mga buntag sumala sa ato nga pagtuon. Gidetalye ang kasuguan nga dili ka magbaton og lain nga Dios sa tubangan ko. Gipasabot kana higala sa Exodus kapitulo 20 bersikulo 3 ngadto sa 17, no? Gipasabot gani sa matag usa ka nato nga dili ka magbaton og laing Dios sa tubangan ko. Atong gi-refresh mga kaigsuonan ang message sa first angel. Dili mo yok mo ang imong kaugalingon kanila ni mag-alagad kanila, no? Unsa man nga larawan, bisan unsang dagway sa bisan unsang butang nga mahimo higala nga related nga atong batnan diha sa pagsimba, no? Ngunang ingon ang Dios dili, no? Sa to pabasihan mga higala nga ngayon ato mahibaloan nga kasuguan. Na dili mo paggamito ng ngalan ni Jehova nga imong Dios sa pasipala, di ba? Okay, si Jehova dili mag-isip nga walay sala nito nagamit sa ngalan sa pasipala. Mo na yang gipasabot, no?
Hinumduman mo ang adlaw ng igpapahulay aron sa pagbalaan niini. Muna itong gisgutan mga kaigsunan. No, ginabalik-balik na to sa rason mga kaigsunan kay ang pagtuon sa pulong sa Dios dili man pwede nga imong agian nga isa ra ka agi kay ngano man dili na siya dali masabtan og di matugkad. Mohinungdan kanunay natong sublion. No? Hinumduman mo bibitaw ang pulong nga gigamit tigala hinumduman kay nagpasabot nga dunay time o dunay puntong ang tao malimot. Okay, kuha man ning pagkalimtanon ni gigala. Usay mahimo man ni siyang rason. Rason nga bisag failure, sipiat may kalimot jud ko ba. No, sa to pa nagpasabot mga higala nga mahimong rason, no? Munang usigingon sa Dios, hinumduman, nagpasabot dili gyud dapat kalimtan. Hinumduman mo ang adlaw nga igpapahulay, di ba? Niya ang iyahang gipasabot nga dili magtrabaho bisan ang imong anak nga lalaki, anak nga babae, suluguon, mga kahiyupan, gidid-an. Mo na siya basihan mga kaigsuonan nga tinuod tang nahigugma sa Dios. Kung nagbaton taniana or nagtahod taniana nga sugo. Or tinuod nga atong gituman ang message mahitungod sa pagkahadlok sa Dios, tinuod tang nahadlok sa Dios. Kung nato nang gibatnan mga higala, no, munay gipahayag sa pulong sa Dios gikan sa balaan nga kasulatan. Ngano unsay rason mga higala tungod kay sumala sa gipamahayag nga gibuhat niya ang kalibutan, gibuhat sa Dios ang kalibutan nga unom ka adlaw ug sa ikapito ka adlaw mipahulay siya yang gibalaan, gipahulayan, gipanalanginan ang adlaw nga ikapito. Ngamo ang adlaw nga igpapahulay. No mo ni rason nga ang resulta mga higala ato sa nga batnan as respeto nga tinuod ta nga dunay kahadlok sa Dios. So kung moingon ta higala nga nahadlok ta sa Dios, walay basihan kung wala tay nakita o walay gipakita o wala tay gibasihan nga sundon nga tinuod tang nahadlok sa Dios. No? So munay sa mga kasuguan makaigsunan nga dapat nato timan-an, no? Timan-an mga higala nga nagsunod ta ug doon natay kahadlok ug gugma sa Dios. Ug sunod mga higala katong gitawag og gugma nato ngadto sa atong isig ka tawo. No? Exodus 20 versikulo 12, tahoron mo ang imong amahan o ang imong inahan aron mahimo mahataas ang imong adlaw sa kinabuhi, di ba? So dito na po dagsugod mga higala nga mahitungod sa mga kabataan pagtahod, no, tanawa tong komunidad karon mga higala. Mga kabataan, no, dili na basta-basta, no. Bisa na nga itong mga kapulisan nga nagabantay sa kahapsay kalinaw nining atong syudad naning kamot, no? Nga aron lang yun nga maproteksyonan, matabangan. Mo to nga atong panawagan, no? Sa atong kapulisan makaigsuunan nga kinahanglan mutabang ang mga ginikanan, no? Si Police Major Pritzel V. Kubilian, no? Yang message nga kung mahimo mutabang ang mga ginikanan sa pagdisiplina sila mga anak, no? Sa pagproteksyon sa ilang mga anak. Matud pa ni Police Major mga kaigsunan nga kinahanglan na ilhan sa mga ginikanan kinsi amigos sa mga anak, no? Ngano man mga higala kay kung wala kaila ang ginikanan sa mga amigos sa mga anak, wata kabalog unsa to yang amigo, no? Unsa iyahang naimong higala, munay iyang mensahe, no? Bisan si kapitan makaigsunan sa to nga gihinabi, no? Nga si kapitan mga higala ang iya usab nga panawagan, no, nga mutabang ang mga ginikanan, no? Si Honorable Efren T. Acaso. Panawagan niya nga mutabang ang mga ginikanan sa pagmonitor sa ilang mga kabataan. Dili kay pasagdan lang ang mga nangatungdanan sa itong mga barangay, no?
Mo na nahitabo mga higala mo nang sa napulo ka sugo. Tahuron mo ang imong amahan. Unya kung ato ning iniglek makaigsunan kay adto tamutuman mga higala sa mga nagwali nga wala na kasuguan. No? Muna yung mga hinungdan mga higala nga musamot ang atong komunidad sa pagkadili maayo. Muna hinungdan mga higala nga ang atong komunidad mawad-an sa kalinaw nganuman kung atong pangusgan ang pagwali nga wala na kasuguan. Gugma na lang, halimbawa gugma nimo nga mubuhat kag dautan, no? Diyon sa may mahitabo mga higala. Kay gugma naman ang resulta gugma nimo nga mutsupak kasi mo ginikanan, imo man ang gugma kay ang gugma makaisunan walay direksyon kung dili nimo tagaan og latid mga higala or linya. No? So ina na ang mahitabo. So delikado mga kaisunan nga atong pangusgan, no, nga diha ta motuo sa mensahe nga wala nay kasuguan, delikado na, no. Mo nay maglunod sa tong kalibutan mga higala sa tong komunidad ngadto sa pagkadili maayo. Nganuman kay diha na sa gugma nagbase. So muna ang kita higala ang atong gisinggit, ang atong gipaningkamutan nga matabangan ng atong komunidad, no. Pinagi sa peace and order nga dunay gibasihan nga mao ang napulo kasugo, no? Mao gini siya basihan. Di ba? Tong gisgutan. Tahuron mang imong amahan sa pagyod, no? Dili ka magpatay, tanawa sa nahitabo. Nakapatay gyud, no? Luoy intawon ang biktima mga kaigsunan ni ana nga mga sitwasyon, di ba? Ngano man wa naman lagi sugo, di sayo na kayo ang pagpatay. Wala naman sugo. Ang kadang sugo naman na hindi ka magpatay. Nya kaya basihan gugma man o gugma nimong mapatay ka, di ang resulta. Muna nga tagaan na to direksyon ang ato ang message, no? Panawagan sa mga nagwali nga wala na kasuguan atong usbon ang atong direksyon. No, atong himuon mga higala nga doon nagyusugo. Doon nagyusugo mga kaigsuunan. Kaya nga naman para malikayan kining mga krimen, kining mga katalagman nga nahitabo sa itong komunidad, no? Aron nga managyon nga ungnaang manggali higala maminus-minusan, no? Aron nga mahimo nga piskay ang dagan sa ato ang komunidad. Munang dili na tuuhan ang mensahe nga wala na kasuguan kay makaguba na sa atong komunidad mga higala, no? So sa pagyod higala, no, dili ka magpangawat. Tanawa di. Tungod kay wa nay sugo, kawat. Gugma ra man ni pastor, nya kay gugma man ko nga mangawat. Di kawat, no. Panapaw ni samot, no. Wa na may sugo, gugma naman og nahigugma man ko niya pastor, bisag na siya ibanan ni siya asawa. Resulta, guba ang pamilya, no. Dili maayong talan-awon mga higala, dili maayo nga mensahe. Kung diha ta magbase kinahanglan naagay gitawag og sistema ang atong mga pagwali makaigsuonan nga atong himuon, no. So makahimo mo sa paiguban ni galan sa atong number para sa inyong mga reaksyon sa atong mga message ning saktak na karon sa kabuntagon. Mayong buntag da kay Arjon Liano, no, Lianto. Ang ato usab nga maabtikon og minsahero sab diha sa may Sambuanga, no, nga nagaprogram po sa matag hapon na kay John maayong buntag nga nakanimo uban sa imong pamilya, no, sa may mga kasilinganan nato makaigsuonan diha nga atong ma-greet, no. Pwede ka maghatag mensahe para ato po silang matagad kay murag di kay ko familiar sa makaigsuonan diha sa Sambuanga. Labi na sa mga sa may Sambuanga, Sibugay, sa Ipil. Uban sa kasikbit na ng kalungsuran. Nga nag-monitor sa itong programa, mayong buntag nga na kaninyo. Labi na sa may San Franz. San Franz, makaigsunan. Makaigsunan na to diha, mayong buntag nga na kaninyo. Okay, gala makaibo ka mo sa pagigul sa itong programa. Text atong text line 0950-620-5679. Subun na ko igala. 0950-620-5679. 5679 makimo ka mo sa pagpaiguban dia. Sa atong hisgutan na nigala mahitungod sa mensahe sa tulo ka mga manulunda
ug diha pa kita sa unang manulunda mga higala. Ang unang message is mahitungod sa pagkahadlok sa Dios. Muna nga aton timan-an atong bantayan, aton ning gi-explain makaigsunan pag-ayo kining napulo ka sugo apan ato yung ginasubli sa rason mga higala nga ato yung matiman-an. Atong mahibaluan kung unsa gyoy proseso niining gitawag na tong gugma nga atong gisgutan. Unsay iyang guidelines mga higala. Dili ka magpanapaw, no? Muna nga bantayanan. O nga man makaigsunan. Tungod sa nga wali nga wala na sugo, di ang resulta guba ang pamilya. Kay gugma na basihan, di ba? Dili pwede. Dili ka magsaksig bakak o gugma na ako nga mamakak, di wa tay mahimo kay gugma man. Managingon nga ang gugma mga igsunan, wala na si direksyon kung dili nimo siya tagaan o dili na nimo siya tagaag linya nga nagbasi o nagsubay sa kasulatan. No. Nya dili ka maibog sa balay sa mga sikataw munang pagisgot ato kaibog makaisunan ato pong gitagaan o guidelines nga ang kaibog naa siya'y utlanan, no? Dili kay igo lang ta maibog makaisunan. Ang pagkaibog dili dautan sumala sa balang kasulatan. Diha ta makakaton o diha ta mahibalo, diha ta makarealize. Ang labi na sa makaulitawhan, diha ta maminyo. Kaya naman, saong pagkaminyo ni mo di ka maibog, no? Pero atong gisgutan nga dunay gitawag og utlanan, no? Dunay bay sukdanan sumala pa sa gingon ni Jeremias nga sukdanan sa pagkaibog. Na si sukdanan nga diharataman, no? Naibog ta. Oh, mo bitong ganahan ta na o naman si sukdanan. Pero kung mulapas na gali sa sukdanan mga higala, ang dili na maayo, no? Muna na siya gitawag og muguba sa atong pagkatao mga higala. Muguba sa atong mga maayong hunahuna, no? So muna nga ang kasuguan mga kaigsuonan maoy nahimong sentro diha sa pagkahadlok sa Dios. Ecclesiastes 12:13. No? Munang Juan 14 versikulo 15. If ye love me, keep my commandments. Kung nahigugma ka mo kanako, bantay ang ako mga sugo. Sa to pa, ang gugma mga kaigsuonan, maoy magtudlo nga magbantay tag sugo. Dili day pwede, nga diha ra kataman sa gugma, o wala na'y kasuguan, nga naman, mag-uban gyud ay silang duha. Mag-uban sila mga kaigsuonan. Lima kayon, kung nahigugma ka mo kanako, inyong bantayan ang ako mga sugo. Nagpasabot, nga wala magsulti nga kung nahigugma ka mo kanako wala na isugo. No, dili day pwede. Kinahanglan nga doon nagyoy sugo higala. Dili kay gugma na karon og wala na isugo. Asa man ang basihan, no? Muna'y pinakadelikado, no? Ang giingon, kung nahigugma ka mo kanako, inyong bantayan ang akong mga sugo. Sa to pa, diha sa gugma, diha ang katumanan sa kasuguan. No? Diha ang katumanan. Kaya kung wala tayo gugma higala, dili man nato matuman ang kasuguan. Ngunang gisulat kini, unya ato hinumduman, nga doon na po siya limitasyon. Kining kasuguan makaisunan, doon ay limitasyon sa itong kinabuhi. Doon ay limitasyon. Wala nagpasabot nga ang kasuguan makaisunan. Walay limitasyon sa tuwa. Doon na. Roma Kapitulo 7, versikulo 1, ang kasuguan higala magabuot lang siya samtang buhi pata. Diba? O mainder o mailalom ta sa kasuguan samtang buhi pata. Pero mapatay ta makaigsunan nawa na gitay pag-asa diha sa gitawag makigsulag kasuguan. Dili na siya magabuot alang kanato mga higala. No? Muna ang kasuguan, pinadayag 14:12, ani-ani ini ang agda alang sa pagkamay ng tuson sa mga balaan, sa mga nagabantay sa sugo. Ma-recognize dayta nga balaan kung nagbantay ta sa sugo mga kaigsuonan. No? Pag nagbantay ta sa kasuguan, ma-recognize na tang balaan. No? Lahi po tong nakatuman sa kasuguan. No? Kay lahi mong good ning
nakatuman makaigsuunan kay human na man na, no? Human na ba? Nakatuman. Human na, no? Pero kung nagbantay, it means process, ongoing, continue, no? Nagabantay sa kasuguan. Ani-ani ini ang agda lang sa pagkamay ng tuson sa mga balaan sa mga nagabantay sa kasuguan. Manang ma-recognize ta. Kunyang resulta, mahimo higalang dako kayo nga benepisyo para sa atoa. Ngano man tungod kay nangandoy taog kaluwasan. No? Nangandoy tag kaluwasan mga kaigsuunan. Kumingon ta nga pastor, makaluwas ba ang sugo? Peting luwasa no? Ngano man ang manluluwas nato si Kristo, atong klarohon na. Ang manluluwas nato si Kristo ug bagtuman ta sa kasuguan ang atong manluluwas nga si Kristo maoy muluwas nato kay ngano man nagsubay ta sa guidelines, di ba? Ngano man Ezekiel 20 versikulo 13 makaluwas ang kasuguan, no? 14:12 sa pinadayag makabalaan ang kasuguan. Roma 12 versikulo 13 makamatarong ang kasuguan. Di ba? Salmo 19 versikulo 7 makahingpit ang kasuguan. Niyang kasuguan para natong tanan, no? So, makaingon ta nga dili makaluwas. Makaluwas ang sugo. Ang manluluwas nato si Kristo. Ang kasuguan mo ay makaluwas nato kun kada bang mo palingkawas ka nato ba, no? Makalingkawas ta sa mga katalagman, makalingkawas ta higala sa mga makalingkawas na higala sa mga makatalagmanon nga mga panghitabo. Kay sa Galacia manggod, ang kasuguan makaigsunan, mag-agak na siya. Agakon ka ba? Nakaron kung wala kay kasuguan, kisa may muagak nimo, no? Kisa may muagak nato mga higala nga dili ta mapadulong ato sa katalagman. Sumala pa sa Galacia kapitulo 3, versikulo 24. Busa ang kasuguan na himong atong magtatagad sa pag-agak ngadto kang Kristo aron kita pagamatarungon pinasikad sa pagtuo, no? Sa to pa ang kasuguan mo'y muagak nato kung sa bata pa ni siya mo'y atong ginikanan nga mo'y naghawid nato para dili ta matumba labi na ka ng mga bata igala nga bag-o pa nakakatun og lakaw, di ba? Bag-o pa practice og lakaw sa may buhaton na, di ba agakon na siya? Nganong agakon para makatindog, para dili matumba, no? Para ba ina na ba? Mo nay rason o nay purpose sa kasuguan nga agakon ta na og di na pwede mawala, no? Di na pwede mawala higala kay kung imo na siyang walaon, wa nay moagak na mo nang disgrasya, no? Kung sa kuan pa mo'y magdala na tog timon ang kasuguan. Kung sa sakyanan, mura na siya madubilah or dribanan. Nga mooy mo giya sa sakyanan nga dili makuan, no? Dili mapiligro, dili madisgrasya, dili mapadulong sa katalagman. Ina na ang iyang rule, no? Ina na ang iyang rule sa atong kinabuhi igala. Kining gitawag og kung magisgot ta gitawag og kasuguan. Muna nga ang punto mga higala nga atong gipasabot nga kining kasuguan muna ang magtudlo nato, no? Tinuod doon na mga basa, doon na mabasa makaigsunan sa balang kasulatan nga kasuguan dili makamatarong, ang kasuguan makaputol ngadto kang Kristo, pero atong sabton, no? Dili pwede higala nga kung nakabasa ta na di na dayon ta mutumag sugo, no? Kay pag-ingon nga nasayod nga ang tao wala pagamatarungon pinagi sa pagbantay o pagtuman sa kasuguan. Na may mabasa. Nga dili pagamatarungon kung magbantay ta sa kasuguan o magtuman ta sa kasuguan, sa may buhaton na to. Kay di man day makamatarong ang kasuguan, mangawat na ta para mamatarong ta, di ba?
Mupatay na ta para mamatarong ta kay kung magtuman tag kasuguan di man ta mamatarong. Manapaw na ta, no. Dili siya mooy sakto nga gitawag interpretasyon. Pag nakabasa ta mga kaigsunan nga wala na kasuguan atong sabton. Dili pwede nga atong i-implement largo na maawayan ka diya. No. Ug ikaw ministro nga nagwali ka nga wala na kasuguan, unya pagkahuman higugma ka sa dunay asawa, dunay bana, tiwas ka diha, no? Kaya nga naman, ipairal nimo nga wanay sugo na matod pa sa binugoy nga pagkaistorya, patay kang bata ka, no? Muna yung nga, bantayanan. Dunay mabasa, pero kinanglan atong sabton. Atong sabton, unsa man nga sugo, kay ang kasuguan makaisunan, daghan manggod sab, daghan. Oh, di man kay usara kasugo, di man kay dapulo kasugo, daghan man. Apan ang atong gipokus mo kaigsunan sa paghisgot, kining kasuguan nga makabatarong nato. Kining kasuguan nga mooy magiya kanato makaigsunan. Mo ni atong gipokusan sa paghisgot, no. Mo ni atong gipokusan makaigsunan sa pagtuon. Sa rason nga matuman nga tinuod nga nahigugma ta sa Dios. Matuman ba, no? Ang tinuod nga paingon og igugmaan ninyo ang Dios, no? Matuman siya nganuman kay naatay basihan. Kay nganuman kini magong kasuguan makaigsunan sumala pa sa Juan 12:50 nagkahulugan mo gud siya eternal life, kinabuhing dayon. Mo na nga ang iyang kahulugan kinabuhing dayon man sa to padili basta-basta kun atong tan-awon nga naagid siya bugat nga rason nga kinahanglan nga magpabilin siya para sa atoa kay nganuman nangandoy ug wala pa man ang kinabuhing dayon sa atong kinabuhi. Wala pa may everlasting life nga atong nakuptan nga dili na ta mamatay karong panahon na. Wala pa man so nagpasabot nga kinahanglan nga doon ni basihan basis 12 versikulo 50 nga gitawag nato makaisunan og kahulugan sa sugo mao ang kinabuhing dayon. Sa to pa kinahanglan nga atong tumanon. Nganuman bisan si Kristo wala nagbungkag ani, no? Mateo kapitulo 5 bersikulo 17 ngadto sa 18. Wala ako moanhi aron sa pagbungkag sa kasuguan kundi sa pagtuman. Di pa pag-abot ni Jesus Christ. Wala niya bungkaga. Ang sa gibuhat niya, gituman niya ang kasuguan pag-abot niya dinhi sa kalibutan. Nganuman, 2 Pedro 3:21, mo'y gihimo niya nga nagbilin siya panig-ignan alang kanatong tanan. No, di ba? Ingon na ang mga pasidaan sa Dios sa matag usa kanato. Kabahin nining message about sa pagkahadlok. Kini man ta sa pagkahadlok ngadto sa Dios. Ang basihan nga tinuod nga nahadlok ta sa Dios, nagtuman ta sa kasuguan. Kay kung dili nato tumanon mga higala, mahimo pod nga walay pulos ang atong pag-ampo, no? Proverbio 28:9, kadtong nagapaligong-lingog siyang dulong gikan sa pagpamati sa kasuguan, bisan iyang pag-ampo mo'y usa ka dulumtanan. Liman ka na mga higala. Dili day basihan nga nagampo ta sa Ginoo, nalipay ang Dios nato, dili day. No, mo nang atong gipasabot kanunay mga higala nga kung nagampo ta sa Dios dili basihan nga nalipay na ang Dios nato. Nganuman mahimo pang dulumtanan kung nagampo ta sa Ginoo nya nga atong wali wala nay kasuguan, moingon ang Ginoo unsa ka ba? No, matud pa. Moingon ang Ginoo unsa ka ba nga nagampo man kanako pagkahuman imo man gi-promote nga wala nay sugo, no? Wala gitay laing mabasol man kaigsunan. Kung ang atong komunidad gubot, kung ang atong komunidad mga higala walay kahapsay kalinaw, walay laing mabasol ang mga nagwali nga wala nay kasuguan. Maugi na siya tinuod. Nganuman, makapagubot man ang wala nay balaod mga higala. Makapagubot na
Alangan mo basulon nimo ng mga mga pulis, dili man nimo na mabasol. Basulon nimo ng mga ginikanan, dili ngano man. Ang una nga nagsulti para makabaton kahapsay kalinaw nining kalibutan nga atong gipuy-an walay lain kundi ang mga nagwali mahitungod sa pulong sa Dios. O kay mo na siya mga tao nga maghatag og giya nga mabat na nato ang kalinaw, no? Ingon niya na mga kaigsuonan. Ang atong timan-an alang sa ato nga pagpakig-uban dinhi sa ato nga programa mga kaigsuonan. Mahitungod nining yamog sa kabuntagon mga kaigsuonan. No? So dapat ato yung pangusgan. Ato bang kung sa kalibutanon ba ipangampan niya pud nato nga naagyoy sugo kay mo ni maghatag og kalinaw nato, no? Naagyoy sugo kay mo ni gisulti sa Dios nga kung tinuod ta nahigugman niya dunay kasuguan nga atong tumanon. Ano ba, no? Ato bang i-promote mga kaigsuonan, no? Okay ka lang atong oras, nindot pagidon tayo padayon sa unahan, apan pichido ta. No? Usa ka takna sa ito nga pagpaiguban. So sa gyapon, padayon man ta, na kay kutob man ni sa Biyernes makaigsunan ang ato nga pagpaiguban matagbuntag, alas 3:30 nga ato sa alas 4:30 nga ato nga yamog sa kabuntagon, mo kini ang madunggan ninyo mga higala sa ito nga programa. Muna usa ka awit akong ipawati nga na kaninyo, awit nga naguluhan, salamat sa Dios. Salamat sa Diyos nga Ama, tungod sa gugma niyang hilabihan, ang iyang bugtong anak sa kamatayon itugian, aron kita dunay kaluwasan. Salamat Jesus natong Diyos, tungod sa iyang dakong pagpaubos, sa kilid siya nilukan, sa tulog ikoronahan, apan ni Jesus kinikiantos lang. Kasakit sa kamatayon ni Jesus, ipaantos o gilansang ito sa krus. Angay lang kayo na itong ilong-luman, ikaw ako iyang ipagkamatyan. Niyadto kita way kalabutan, sa gitanyag sa Diyos nga kaluwasan. Kitang tanan way kalauman, nining kalibutan, apan sa Diyos kita gikaloy-an. Salamat sa gugma ni Jesus, kitang tanan niyang gitubos, niyang giulang dugo, ito sa Kalbaryo sa krus, talagsaon ang gugma ni Jesus. Kasakit sa kamatayon ni Jesus, ipaantos o gilansang ito sa krus. Angay lang kayo natong ilong-luman, ikaw ako iyang ipagkamatyan. Okay, gala kong gidapit ang katilingban sa pagduyog alang sa ito nga pag-ampo. Dalaygon mahimayaon nga Dios nga manamo nga nakasakitasan sa mga langit, Dios nga labing gamahanan, tag ikaw sa mong kinabuhi.
Ninintak na niya kami nagkakalipay sa pagpasalamat ka na kanimo. Sa kaygayonan nga among nabatnan, ini mga takna nga nakahimo kami sa pagpatalingog sa mga pulong. Salamat o Dios sa mga pulong nga among nabati. Nagalaom lamang kami nga katong mga pulong mahimong giya sa matag usa kanamo. Nga sa pag-alagad nga na kanimo dili kami mahitupawak kanto sa kalaglagan. Naghangiusab kami nimo o Dios. Ngagiyahe kami, ikaw nasayod la kami haramahim kung ikaw dili magatabang magalig-on ka namo. Tabangi kami among itugyan among kaugalingon nga na kanimo. Huwag labi na nini nga estasyon, kanunay na mong gihangyo ang giya o Dios. Ikaw kanunay maga-protection, magapanalangin, magabindisyon na ini, labi na sa nagdumala ni ini. Brother Jimson G. Roma Mundido, uban sa iyahang kapika sa kinabuhi, Ma'am Girly. Uban sa pamilya, ka magapanalangin kanilang tanan. Uban sa kinatibok ang puwarsa sa Seventh Adventist, usaha kami tanang ulit nga sa mga tubangan. Amo kining itugyan, amo kining gilauman nga badawat, namang gipay dili makawang, uban sa kapasayloan sa among sala. Tungod lamang sa ngalan ni Kristo, personal bugtong manluluwas. Amen. Okay, gala, wala na gid kita kung oras pa lang sa pagpadayon sa unahan diri sa itong programa Yamog sa Kabuntagon. Kung talabang mo igon nga ng kaninyo, pinagi sa itong ginatubuang puwersa sa Seventh Adventist Church Local Conference o Iglesia Adventista del Séptimo Día. Uban sa kinatibo ang management and staff sa NBS nung Lading Broadcasting Services ang atong CEO Sir Jimson G. Bruma Mundido, ang atong General Manager COO Ma'am Girly Maglangit Mundido, ang atong Legal Counsel Attorney Baldomero Boy Baliling Fernandez, Attorney Arman Bindalian, Attorney Network Manager Sir Yunel Rodriguez, ang atong Station Manager Regala sa 90.1, Sir Nico Fernandez Casal diri sa Butuan City. No, dito sa may San Franz 100.1 ang atong Station Manager Sir Ronel 5. Dito usab sa 94.3 sa nung Lading Internet Radio, Ipil Sampuaga si Bugay, pinagi sa pagdumalan ni Sir Bal. No? Maayong buntag nga kaninyo nga tanan. Busakin na lamang si Pastor Nel. Magaingon nga na kaninyo. Dagan salamat sa inyong pagpaminaw ug sa inyong pagpakiguban. Ang panalangin sa Dios atong mabatan sa matag karon og unya. Pag-ayo-ayo, amping ampo kanunay, the words of God can make you happy and faithful. Stay tuned and stay with God.